Giawhag sa mga otoridad ang publiko nga mosayo sa ilang paglakaw labi na kadtong padulong o magikan sa Mandaue ug Lapu-Lapu aron di maproblema sa trapiko. Gilauman nga mosamot ang kahuot sa trapiko sa Mandaue ug Lapu-Lapu karon nga sirado na ang usa ka lane sa Old Mactan Bridge tungod sa gipahigayong pag-ayo niini. Matod sa City Traffic Management System sa Lapu-Lapu ug Traffic Enforcement Agency sa Mandaue nga mosamot pa kini kahuot karong adlaw tungod sa pagbalik sa klase ug trabaho. Gisugdan ang pag-ayo sa tulay kagahapon. Ang DPWH may allocate og budget nga 129 milyon pesos alang sa maong rehabilitasyon. Apan tungod sa pag-repair niini, ang mga sakyanan gikan sa Mandaue padulong Lapu-Lapu lamang ang makagamit sa tulay. Ang katunggikan sa Lapu-Lapu padulong Mandaue mahimong moagi didto sa Marcelo Fernan Bridge o Second Mandaue Mactan Bridge.